23 anyos nga babae ang nadakpan sa kapulisan human nakapusil og 44 anyos nga lalaki nga kaila rasab dito sa sitio Santo Niño, Barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo. Unsa kaha ang motibo sa maong krimen? Kini nga atong sayran pinaagi ni ining report. Sulod sa detention facility sa Inayawan Police Station, way lipod-lipod nga giangkon sa 23 anyos nga suspek ang iyang pagpusil sa 44 anyos nga lalaking biktima. Nahitabong krimen pasado alas 2 kahapon sa hapon, luwas sinuon ang biktima human daling nadala sa tambalanan. Suma sa suspect na tingob ang iyang kalagot ngadto sa biktima human gi-blackmail siya nga itugan sa iyang uyab ang nahitabo kanila kaniadto. Pagbutyag sa suspect nga giabusuhan kuno siya sa biktima kinsa suod sa pamilya, dihang 13 anyos pa lang siya. Hagit ko niya kapito ka bisis niya, napa kong trauma sa hakuan. Sa ingunan na ba? Giparehang ni Police Lieutenant Colonel Janet Rapter nga kung tinuod nga nabiktima ang babae sa pagpangabuso, unta midangop kini sa balaod aron makabot ang hustisya. Gisusis kapulisan ang taho nga nalambigit sa illegal drugs ang suspitsado. Naka-file gid siya anang unsa man gani na iyahang claim nga which was done several years ago na. So iyan ang pwede gyud niya ma-file sa sa karon nga panghitabo. But again, it is not always a reason nga mo balos ka pinaagi sa pagbutang sa balaod sa imong mga kamot. Samtang gipaniguro sa Cebu City Police Office nga luwas ra ang Dakbayan sa Sugbo nunod sa nahitabong sunod-sunod nga pagpamusil sama sa nahitabo dito sa Daan Katipunan, Barangay Labangon ni adtong nakalabay mga adlaw. Wala matud pa nahitabong indiscriminate shooting din sagad sa hinungdan sa pagpamusil ang personal nga bangi nga naglambigit usab sa illegal nga kalihukan. Giaksyonan na kini sa kapulisan sa Dakbayan. This is not indiscriminate nga bisan kinsa na lang nga ang kuanon. As I've said again, ako lang di-emphasize nga kini nga mga pangitabo, the victim, and the suspect were once known each other, connected sila sa isag isa. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.